Mga tats, good morning. Bisong saon tog tulog mga tats, kay lami kay itulog aning kabuntagon nga ulan-ulan, pero di jud pwede. Mumata jud tag mangitag bugas. Sama sa kong trabaho mga tats. Alas 3:30 mata na, wala na sa balay. Naa na din sa P-Sport. Hanto di nga ni orasa. Pero di jud na tumatag na ang panahon no. Usahay natay income, usahay gamay, usahay wala. Sama karon mga tats. Among dunggo isa lang ka bangka, mao ra ni. Oh. Nya, pila rek kuha. Pulo ka banyera, pulo ka adlaw dito. Nagnihit na po tungod sa balod. Nakaista jud noon ta bisag gamay. Dara ba ta sa gihatag nila oh. Nilimasan mga tats, naglimas na lang ko. Muni bangka ah. Ni balod-balod naman po tungod ni panahon na to gotro-tro. Nagbagi-bagi na po. So, luoy po dato mananagat no. Ang ubang taon dito. Nagsinutog ampo ito nga mauundang ang tawag ni bagyo, ang balod. Nila makaluwi ang punto sila. Mana nangulit na lang ni sila mga tats. Mana kita kung gamay lang kuha mga tats, siyempre gamay po datong isda. Piktado gyud punta kay kami man nagaliburan ni. Manang nagkapi-kapi sa mga tats oh. Mana usahay mga tats makaingon ta nga matulog sa toy, lami pa kay tulog pero di jud pwede. Kay mumata jud ta aron mangitag bugas. Unang-una nabi ta kita pakaon, natay mga pamilya, di ba? Ikaduha, pasalamat kita karon walay mga klase. Pero enrollment na po sunod semana. Naana po tayo mapalitonon ng mga notebook ani gikan sa lapis at bag, di ba? Pero usay mga tats, basta ana lang. Tukodo lang gyud punta nga mga tats kanang laban lang. Di ta angay mo surrender sa atong kinabuhi mga tats. Kaya atong papel sa kinabuhi, atong papel sa kalibutan, maningkamot adlaw-adlaw para sa atong mga anak o sa atong pamilya. Di ba? Ana ra man na. Wala na ta nangarap mga ging masinso ta or mo dato ta nga tuwa mga tats makakita tag bugas isa ka adlaw, katulo ta makakaon. Makita tag sudan sa mana o nakasudan ta gamay ato klaron. O di ba? Lipay na ko na mga tats. Nya, mula sa to. Kay mo ulit na pug kuani oh, taong kalibutan na to, nagdag-om na po do. Thanks.